Boy na mga kaigsuonan, na ako'y gipalit sa online. Akong i-prank diri. Sila Kiki, si Baloy, si Jusan. Tistingan nato kung ma-prank ba sila ani. Kaning delicious chips, mga potato chips. Pero di dahil chips ang sulod. Ano po daw? Abli gani. Yan ang So, may pura daw yun. Pati mga abli. Dire man, pwede mo na iputlon, di ba? Ano daw, Loy? Asa dapit abri, anak? Mo gani, asa dapit ng abri. Try daw. Bre daw. Gandre. Yo. Pati kanina na makadlog na kaw. Asa dapit diri abrihan ba? Diri ba sa Luyo o diri sa Tubangan? Oh. Nga kay ko gani kami, nakatawa mi kung asa dapit. Kasi Baloy, aglibog isap. Oh, sige, asa mga abrihan na. Daw. Ya, bili daw, bili. Dapit. Salesiano. Salesiano.